Ang ganda. Ay, sama mo eh. I'm asking you, I told you. Kanang mga ma'am, mao ni ang usagi ko na lugar? Kanang barangay Buto nya Sitio Baho. Correct. Naamo dire ka. Ay, mao dai kay. Wagin mo na sayop, sir. Wagin Nanimaho na man sa- masaad. Sige ma'am, ha. Salamat ma'am. Sige, Salamat. Wala dito sa unahan, ma'am. Sige. Sige, panguan ang kuan eh. At imo mo naon og ang ato ang kamit up. Ay, wala. Padong na ba kibaw na ka nga importante man iha. Importante kaayo nga kuan na niro ato epektos kay kibaw da ka dili nakasalalay ang ato ang trip for two sa Japan. Sana. Kibaw na ka Japan dugi na kay nako ng pangandoy. Mahalin jud naron kay naa naman ay tag-iya na naman ay bayir sabi ka oy. Nya, Sa mo na imuhang mao naman eh nya. ya sure ka diri. Amo na to na. Tika ta maitik ani. Ay, di, uy. Kana ba? Ana ba? Ana. Utok gamiton. 101% amo ka ang inyong pagkasinabtan ay kaha. Ari Sa ang bayir. Ha. Ay nga nung anak ko matas unahan din yung magpaabot may motor kay Oh, sige. inig-abot pila rin pagpadaga na to. Wala na napita diri. 100%, 100%. Mauna lagi ni 100%. Oh, yun sa magingon kanang naay release ka semento. Oh, mauna lagi lis. Balik ka na. Nito sa bol. Sa kuan oh. Nahan. Si mana? Sing. Isa to ingan lang mo, serbato katulo. Ne, tulo ana. Amo ko gyud. Ha, sing. Ano na? Ay, mo na. Basta serbato katulo. Oh, mao dai. Kuan ba sing? Nara. Kompleto ang epektos. Walang labis, walang kulang. Okay plan. Ni ang kwarta. Okay na. Okay na kompleto ni Mang Busing. Isa busing nga busing. Wala Ay, ay nakasunod. nakasunod. Wala ay nakasunod rin Busing. Limpyo ra. Okay ra. Okay mo among bulldog baka sunod Ay, isa mawara ay isa kuyog. Ay ani no. Para patas, dira mga epektos asa ang kwarta. Ipakita daan ang kwarta. Kuan kanang Kompleto. Kompleto na. kompleto Ricardo. Kompleto. Kanang kuan ta kanang Oh, kwarta Antohan. kanang. Oh. by one take one. Kanang ihap og kutob 3. Lakto ta. Oh. Okay. Sige. Talikod. Oh, hatag daan ko talikod. Sige. Ah, 1, to. 2. Ay, wala. Sa mo. Magdagan mo pa ni mamada ang kwarta. Please, punta. Oh, sige, balik. 1, 2, 3. Ay, sus. Unsa mo na? Bakit gusto ka pasalbahan ka na mo? Naroon pa may dati. Dako mo kinakapita ka. Oh, sige na. Masalba ka. Sige malagpot ni nagsalba. Ay, di. Sige, Okay, okay. sige na, sir. Ana ba? Ana. Oh, Gigi. okay. 1, 2, 3. Sino ko eh? Sakay diri. Yugo. Kailan na to sila kay. Primani. Layo na kung dinagan dugay sa nimo mukuan oy. Ingon sad. Pas dagan mo kag. Ay, nag-isi up. Hala, Ano? paper plate man na. Sige, pasalupitan mo. Paper plate lagi. Bulong. Pepper plate yun. Oh, paano na? Ngalit ta. Gini ako ba? Yan. Nakailag yun. Kibabi. Ang atuway, sugunta. Ito ang trip to Japan. Makain mo na dyan tag baby. Ang kwarta. Ihapin mo, ihapin. Eh, gano eh. 3, 4, 5. Uy. Ano naman eh? Tanawa. Limani. Nailan mo ta. Oh no. Api pa kung kita kay mangingilan. Unsa mo sa daytang nailad? Unsa mo man tani? Aming oy.